Danawanon ug sa tanan natong mga higala nga nagtan-aw karon pinaagi sa live stream. Diha man sa inyong mga panimalay, opisina o bisan asa man kamo sa kalibutan. Kini si Michelle Mondico gikan sa Public Information Office ug mag-uban ta karong gabi. Karong gabi, karon sa usa ka makahuluganon nga Danao City nag-obserbar ug nagpakabana sa maong global nga selebrasyon. Kini nga pasundayag usa ka global observation nga ginabuhat matag Marso 24 aron ang kahibalo 1 milyong katawhan sa tibuok kalibutan. Bisan pa sa daghang pag-uswa ang nga usa sa unang hinungdan sa kamatayon gikan sa infectious disease mao nga papahin early ang husto ug public aron Health Services Office nakipag-uban usab ni ining maong observance. Kini kabahin sa connectivity agenda ni Mayor Nito Durano. Diin ang Danao Isip Gateway Opportunities naghatag og importansya sa kahimsog sa matag Danawanon. I-post ang inyong mga picture sa social media. Inig-post sa social media, dalha ang hashtag nga #EndTB. Ug karon, andam na ba kitang tanan? Diha sa inyuhang tagsa-tagsa nga screen, mag-uban ta sa pag-ihap. Paingon sa 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ug ani ana ang kahayag danag ang pula nga kahayag at usab kining gamiton nga tuberculosis. Kasagaran kini makaapekto sa baga apan mahimo sab kini makaapekto sa
spine o kidney. Kini mokatap pinaagi sa hangin kung ang usa ka infected nga tawo muubo, muhatsing, moistorya tawa. San pa TB pugngan kung adunay husto timang medikal. Ngano ang ginasaulog man karong adlaw World TB Day? Kini ginahandom matag Marso 24 isip paghinumdom sa pagkadiskubre ni Dr. Robert Koch sa bakterya nga hinungdan sa TB ni adtong 18 ang pagpataas sa kahibalo sa publiko, ang pagda sa testing og treatment, ang pagwagtang sa stigma o sa diskriminasyon, ang pagpalig-on sa global efforts batok sa TB, ug ang pagsuporta sa research ug healthcare systems. Unsay mga sintomas sa TB? Ang sintomas sa TB usahay hinay, mutunga, ug mahimong malibog sa uban pang sakit. Sama sa ubo nga mulungtad ug labaw sa 2 o 3 ka semana. Sakit sa dughan, pag-ubo og dugo o plema, hilanat og singot sa gabii, kalit nga pagkunhod sa timbang, kapoy ug kahuyang, kawad-on sa gana mukaon. Ug kung naa kaniini nga mga sintomas, importante nga magpa-check up dayon. Libreng konsultasyon anaa sa atuang Danao City Health. Mokatap ang TB pinaagi sa gagmay nga droplets sa hangin. Duol nga kontak sa infected nga tao, kung naay panagsiksik sa lugar, dili maayong ventilasyon, apan dili mukatag pinaagi sa pagkaot, pag-share sa pagkaon, pagkupot o kaptangan o casual contact. Kinsa ang mas nanginahanglan og bantay batok sa TB? Kini ang mga tawo nga huyang ang immune system, adunay HIV or AIDS, may diabetes, kulang sa nutrisyon, kining mga health workers ug ang mga nagpuyo sa mga suok, nagsikit-sikit nga lugar. Ang Danao City Health Services Office naghatag og libre nga serbisyo aron matabangan ang katawhan tungod sa atuang hugot nga kampanya ug mga paningkamot batok sa TB. Adunay nakita nga pagkunhod sa kaso sa TB sa dakbayan sa Danao. Pag 2023 adunay 619 TB cases. 2024 527 ug sa miaging tuig 2025 ni kunhod kini sa 509. Makita nato nga pinaagi sa aktibong kampanya. Nagkagamay ang kaso ug padayon pa ang paningkamot. Hinaot nga karong tuiga mas mugamay pa ang kaso sa TB. Libre ang serbisyo pamilyang Danawanon, Danao City Health Services Office, daily consultation Lunes hangtod Biyernes. Symptom screening libre. Aduna say libre nga gene expert o sputum exam. Chest x-ray basta naay voucher gikan sa DOH. Libre nga tambal sa TB, HIV counseling og testing, TB contact screening, og adunay mga TB preventive treatment, tanan libre sa Danao. Ang TB matambalan, pinaagi sa antibiotics sulod sa 6 hangtod 9 kabulan. Importante kaayo nga humanon ang tambal bisan pa og mubati na og paglikay sa TB, magagikan sa sayo nga diagnosis o pagtambal. BCG vaccination, maayong ventilation, ang kalibutan sa pagwagtang sa TB, pinaagi aning mas maayo nga access sa of health o pagminos sa kakabus ug malnutrisyon. Kung nagtan-aw ka diini, unsaon nimo pagtabang ni ining kampanya?
I-share kini mga danawanon, i-share ang live streaming, pagkat-on o pag-share sa hustong impormasyon, pagdasig sa uban nga magpa-check up gyud dayon kung naay sintomas, pagsuporta sa awareness campaigns ug paglikay aning stigma o diskriminasyon. Gihapon kadakong hagit sa atong kalibutan apan pinaagi sa kahibalo sa iyong pag-diagnose ug hustong pagtambal makab-ot nato ang awareness ug ang pagtanaw sa kalibutan nga wala nay TB. Kung naamoy kaila nga nanginanglan og tabang, ayaw pagduha-duha, i-share kini nilang live streaming mga danawanon kay dako kaayo ni og matabang nila. Kini si Michelle Mondigo gikan sa Public Information Office ug kung masuroy mo dinhi sa atong Sidlak Danau marker, ipakita nato ang atong suporta ning advokasya pinaagi sa paghapit dinhi, pagkuha og pictures nga end TB. Daghan kayong salamat pag-aping World Tuberculosis Day.